Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay o garon another confession aside ang ato ang basahon nga pwede ninyong paminawon wherever you are or whatever you are doing right now. O kung gusto ninyong ma-shoutout o namoy mga reactions, opinions sa atong mga confession nga basahon, i-comment down below lang na siya aron ato na siyang mabasa puhon sa ato ang mga confession nga atong basahon. O syempre sa mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe o palihog na lang pod og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon ladies and boys, higala igsoon ani ana ang confession karon. Mubalik pa ba ka sa mong ex? Bisag kasal na ka? Mayong adlaw sa tanang mga naminaw karon. Hinaot nga naamo tanan sa maayong kahimtang. Gusto lang na akong i-share akong kaagi ug nang hinaot nga naamoy matunan. Ako day si Frank, a 32-year-old man living in Cagayan de Oro. I'm a single dad sa duha na ko kaanak na kambal, si Elle and Ellie. Si Elle ang babae, tas si Ellie ang lalaki. Kada adlaw akong gipaningkamutan nga magmalig-on para sa akong mga anak. Uplifting myself was a little bit tough, but I have no choice kay naa ko'y mga anak na timanon. Financially, dili man mi maglisod og salamat sa Ginoo kay naa man pod mi kaya. Pero what's more challenging as a father to my children kay ang atiman, pagpanga, ug paghigugma nga ilang gipangita silang mama. Samtang nagdako sila, gawander sila always nga nung wala sila'y mama. Dili daw pareha sa uban nga mga bata nga kaedad nila nga naa daw mama nga kauban perminte sila. Every time nga mangutan na sila, tubago na lang nako og naa sa Amerika nak, nagtrabaho dito. Sumpayan da nako og maunang eskwela mo og tarong nak para makaapas mo ni mama sa Amerika. Sakit kaya sa kuha isip o sa kamahan. Grabe kasakit. Dili masabtan ang kasakit. Maunang na'y mga adlaw nga maghilak ko nga ako rosa. By this, may nalang mugaan akong gibati. Pasahay masakpan ko sa kong anak na naghilak. Maung diritso dayon kong pahid sa akong nagtulo ng mga luha. Wala mo ko nagselos nga nangita sila silang mama. Sa tinuoray, mas naluoy ko sa akong mga anak nga inana day ilang mabatian every time makita sila og ubang bata nga nay mama. Mas naluoy ko kay dili na ko mahatag ilahang ginapangita bisan pag grabe na akong pagpaningkamot nga masatisfy na ko ilahang gipangita, pero wala man ko kabalo unsaon pag-explain sila ha na ilang mama wala naman nahigugman ako. Wala ko kabalon saan pagpasabot or even masabtan baka nila nga tuwa na sa pikas balay ilang mama. Tuwa na sa laing pana nga mas nahigugma siya. Dili ko gusto na mahimong daotan sa ilang pananaw ilang mama. Dili ko gusto nga ilang kalagutan o dumtan ilang mama. In fact, my wife kay usa ka maayo nga inahan o asawa. We've been together for pila pod ka years. Pero sulod sa kato nga mga katuigan, daghan mi og mga pagsulay nga nagyan. Klase-klase nga mga kakulian nga nagpalig-on sa among relasyon. Una mi nagkaila silang mama, which is si Kath sa isa ka company dinha sa May Cebu. Taga Cebu day si Kath na nag-apply lang ko sa company sa Cebu kay gusto ko og new environment. Month of March to, if I remembered correctly. Bago ko nga employee. So gi-welcome ko sa company manager and si Kathy ang gisugo nga i-introduce ko sa uban nga employees ug itour ko sa workplace. Upon seeing her, nakaingon ko sa kong nahuna nga guwapa ligin siya bay. Ni-smile kog una nga gatan-aw sa iya ha ug siya ni-smile back pod siya sa kuha. Murag tinuod yun na ilang giingon nga love at first sight. Sounds strange and cliche,
Pero murag maugyod akong nabatihan na ito nga time. Guwapa siya o walay dudana. Pution, taas, medyo approachable ihang panagway. Di na siya straight hair. Bisan kinsa siguro na laki makaingon gyud o guwapa siya. Since bago pa ko o dilipod ko ingon nga tabian, si Kath yun akong permi duulan kay siya man po'y akong una nga nailhan. In which maupod akong gusto kay gusto pa na ako mailan siya pag-ayo. Magpatabang ko sa high regarding work and sometimes librihan ako siya. Ganahan kay kong every time gayin anime kay feeling na ako mura may kuyab. Pero wala na ako siya gina-take for granted. Malipay lang yun ko ba kay lagi gugmaan ko niya ang pinagi ni ini, mailhan ako siya o mailhan po ko niya. Pag naami free time or kanang dili kay may busy, mag-share-share me about sa mga ganahan o dili ganahan, ang mga kaagi sa kinabuhi, o bisan sa mga random lang mga hisgutan. Ugulan ako na matikdan nga nahulog na yud kayo ko niya. Dili man po siya awkwardan nga mag-uban me, kay lagi iyang pananaw sa ako is friend ramansad. Besides, she's friendly man po. Eventually, nagkasuod man po me. Others gani kay maalaan me nga mag-uyab. Isa sa mga na-share ni Kath after pila ka months is her best friend niya lalaki, si James, which turned out to be her boyfriend. Yes, she had a best friend / boyfriend and nag-iila sila mga bata pa kayo. Kath was deeply in love with James. They were classmates since elementary up to college. They had an amazing childhood back then. Second year college sila tong nanguyab si James sa iyaha, and pila ka man sigisugot rapod ni Kath kay lagi nahigugma man siya pag ayo kan James. Knowing nga naaday siya'y uyab, I felt hopeless katunga time. Imbis nga nahulog na ko niya, dili ko makakonfess kay lagi naman siya'y uyab ug dili ko gusto makagubag relasyon. Nasakitan ko kaayo kay abig yun na kog na ay chance. Abig yun akog single pa siya o karon nga nakabalon ako. Ako og yun nga gipugngan akong kaugalingon nga musamot o kahulog sa iyaha. Wala ko nagpalayo niya para dili halata. Pero syempre naanag yun ang ginagmay lang at changes towards akong treatment sa iyaha. Pero sa untaman nga dili man yun mapugngan akong pagbati niya. Pero bisan pa man, wala yun na ko gisaba sa iyaha nga nagkagusto na kay ko niya. Then usa ka adlaw ni Ana, wala mi sa work, na ilalaki nga niabot sa office o nagdalag bulak. Medyo taason, tas pution o naitsura. Iyahang pinurma kay mailhan yun niya datoon. Gawander ko kung kinsa man nga lalaki, niya agasan glasses pag yun. Mura rabag yun o naas yaring adlaw sa iyang atubangan. Nikalitin og panyagit ang mga office mate namo. Mura sila gipang kilig sa pagkakita sa lalaki. Nidol din among company manager si Yaha ang nakishake hands nga nakasmile. Murag kaila siguro among manager sa lalaki sa iyang pagtrato pa lang. Gawander na yud ko kung kinsa maning lakiha. Mauday pag-abot ni Kath, gikan CR, din nakita nako iyang reaction nga mura siyag nakuratan. Nidol din siya sa lalaki din iyahang gigakos. Mura gimingaw git si Kath sa lalaki kay naghilak man siya pagakos niya. Of course na siya ko. Nangutana din ko sa akong ka-workmate nga si May kung kinsa to nga lalaki. Mitubag si Kate nga si James ang uyab ni Kath. Observing them from afar, I admit na sakitan ko. I know nga wala kay right nga magselos pero dili man pud siguro na ko sala kay gugmaan man kong Kath. Basta gugma dyan lagi. Pagkaugmaan na, pag-abot na ko sa office, wala si Kath. Natingala ko kay dili biya na siya ga-absent sa work. Anak ko, nga basin late lang or naay gipasugo baka. Pero wala man pud iyang bag. Ako lang gihapong gihulat. Niabot naman og alas 10 sa buntag, wala pa man gihapon. Then I found out nga nag-leave siya for 2 weeks
to spend time with James kay mobalik kasi daw siya sa States. After 2 weeks, nibalik na sa States si James o nibalik na po og work si Kath. Then after pila po kay years, mas nagkasuod pa yun mi ni Kath. Maglaglaag mi, tas mga on together. Magtanaw og sine, og magmall, though naagya po sila yung communications ni James. Kabalo ko nga naa siya gihulatan nga tuwa sa States. And I know nga one day, sila gyud ang kaslon sa simbahan. Natanom na gyud na sa kong alimpatakan nga friends ra gyud siguro ang pananaw ni Kath sa ako, though wala pa gyud noon ko nag-confess sa iya ha. For me, it's not unfair for James kay every time nga naa si Kath sa mga pagsulay or under pressure, ako gyud ang naa sa iyang kiliran og dili iyang uyab. Sa mga panahon nga mag-away sila, ako ang naa sa tapad ni Kath nga naga-comfort sa iya ha og dili iyang uyab. Pildi sa physical presence ang long distance og even phone calls. Pero believe me or not, wala na ko to siya gi-take advantage. I know it may seem nga dili katuhan, pero all I did was for Kath. I was just being a friend ragyod sa mga kaninga panahon kay kabalo bi ako nga naay uyab si Kath. I know man po nga dapat dili ko gaduol-duol or makiguban kang Kath kay mura ko kabit. Pero si Kath man po mismo ang ganahan nga maguban-uban ko kay lagi friend riyahang pananaw sa ko ah. Kung isa pa, wala siya kabalo nga nagkagusto ko niya. Until one day, na ako sa mall, kay na ako'y gipalit sa dihang nakita na ako si James. Natingala ko kay it's been years since wala sila nakita ni Kath, pero wala man lagi nakabalo si Kath. So I wonder yun nga no, and what's more intriguing, kay naa siya'y kahalok nga babae. Nasakitan ko para kang Kath, mudulant ako ba, tas tumbagon siya sa iyang naong, pero may gani nakapugong ko sa kong gibati. Gipiktura na lang nako para na ako'y evidence nga ipakita kang Kath. Tood man akong gipakita ang pic kang Kath, pero wala siya nito o sa ako ah, o giyahara kong giaway. Gabuat buhat ra daw ko og istorya para madoubt si James, pero akong gi-explain sa iya ha nga wala ako nagbuat buhat og istorya. Nilakaw ra dayon siya og wala ko kabalo sa paingon. Pagkaugmaan na wala ni trabaho si Kath and wala man po siya leave. After 1 week, wala pagyapon siya ni sulod. So nakulubaan ako kung naunsa siya. Unya, dili mampun niya ginatubag ako mga tawag. So niadto ko sa ilahang balay para kumustahon siya. O salamat kay giaplihan ko siyang mama. Nisuludin ko siyang kwarto o dito nakita na ko siya nga nagilak. For 1 week lugar ing ani iyang kahimtang. So nakabalo ko nga naay di mao. Sumoto iya ha din gisay-say tanan, og dito nako nahibaloan nga naay laing uyab, iyahang uyab. Iyahang yaduan sa balay nila the night after nako gipakita niya ang picture, aron makumpirma kung naabayod sa Pilipinas si James. Dito nakita niya si James og gi-confront og nang hinaot nga isulti ang tinood. In denial pa at first si James, pero wala na siya nakabuhi sa hawla. Tungkol sa kasuko, ihang gilaparo si James o nidagan dahin siya pagawas. Nasuko ko pag-ayo kan James kay dili na ko ma-imagine ba giunsa niya pagpamakak ang Kath. Naturingan biya sila isip suod nga mga higala o labaw sa tanan, uyab silang duha. Iharang gisayangan ang mga panahon o tuig nila nga panaguban. Iharang gilabay sa basurahan ng tanan. Dili yud ko katoo nga luyo sa panaghinigalaay nilang duha sa dugay kay nga panahon, nakuha pa ni James nga mamakak. Naluoy kay kong Kath. Even ang pamilya ni James gikonsinti pa ang binuhatan silang anak. Dili yud katoohan. After ato nga night, akong itabangan nga makahawas gikan sa pagkahugno si Kath. Itabangan ako siya nga makamove on sa kapait nga ihang nasinate. I spent most of my time together with her. Magkaon-kaon mi, maglaag bisan asa. Katura po yun nga mga usual namo nga bonding moments namo,
and for how many months. Then finally, nakarecover na si Kath though dili paingon nga fully healed na siya. Lipay kay ko nga nakita na ko nga naulian na ang nasamad nga kasing-kasing sa akong pinalangga. Nagplano din ko nga mag-confess na siya ha since nahanay og na okay na ang tanan. Grabing kakulba kong nabati o fortunately, naana po daw pagbati si Kath sa kuha. Gipananghiran dayon nako siya nga pwede ba nako siya panguyaban. Og ni sugot raman po siya. I had the permission na po from her parents. Then after 3 months, siya akong gisugot. And finally, we are officially boyfriend and girlfriend na dyan. Pero din akong lipaya kay nauyab ragyod nako ang babae nga akong gipangandoy. Milabay ang mga panahon, mibalhin ko sa Manila kay naay better offer sa kuha samtang si Kath stayed in Cebu. Dream nako to work sa kaninga company, so I grabbed the opportunity. Akong giasi Kath na dito na lang pod siya mag-work pero magpabilin lang sa daw siya sa Cebu. For almost 7 months I think, through calls kami keep in touch with each other. Lisod yun siya pero sige lang ako gihapong giantos. Napoy mga babae nga ga-chase ako ah. But still wala na ako sila pansina. Dagan ang mga temptations yet still I remained faithful kang Kath. I don't want to waste my effort sa mga panahon nga nanguyab pa ko niya. But most definitely dili na ko gusto nga pasakitan siya. So after 7 months, I decided to go back sa Cebu. Kay mura man ko gimingaw ba ang gimingaw pod kong Kath. So I called Kath to tell her nga muuli na ko. Pero ang wala niya mahibalo mag-propose na ko niya. I felt nga siguro it's time na nga mag-move na mi sa next level sa mong relationship. We've grown and matured as a couple and we have a good relationship between our families. Our career also is thriving, so why not we finally tie our knots? I've also prayed and consulted both my parents and hers, and they agreed naman po. And if you ask me if I'm ready, I so much ready na po. So I planned everything together sa tabang nilang mama o parents ni Kath. Niuli kog buntag ato mga month of January, mga last week. And pagkagabi ko gaplano nga mag-propose. Nasettle na pod ang place. So I invited her and gialibay nga mag-dinner date me. But little did she know, everything will change. Sa moto nga nagkumustahan na ime, dinagulat ko sa tama nga timing to propose. Then niluhod dayon ko and tell her these words. Na Kath, we've been together for years and I've been imagining you wearing your dress while me waiting for you at the altar. You are the woman I love the most that I want to spend the rest of my life with. I know you're surprised but let me ask you this. Will you marry me? As I utter these words, dili gyud na ako mapugngan nga magila. Tears of joy, kumbaga. Then mingon si Kath, yes. Yes, Frank. Yes. Hearing those yeses nga gikan kang Kath, I was in a cloud nine. Ako yun siguro ang pinakamalipayon nga tao sa kaninga moment. I can't explain how I feel. Indescribable yun. Ako din gisot ang sing-sing siya ha and then hugged her. Sign of my happiness. For pila ka years na mga managuyab, finally engaged na me and just exactly after 9 months of preparations, our wedding day has come. It was a pastel green theme wedding and naata na namong family and relatives. The moment has come. Tiningon ko, I, Frank, take your Kath to be my wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse,
for richer, for poor, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. To bag si Kath. I, Kath, take you, Frank, to be my husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. Finally, mag-asawa na yun, me. Dili masukod akong kalipay. Gipangandoy lang na ako sa una, pero karon nakuha na siya. Then after pila ka months, she got pregnant sa among first babies. Grabe yun nga blessing kay kambal among anak. We are expecting one boy and one girl. Fraternal twins sila and we named them Elle and Ellie. I couldn't ask for more because I have with me what I want. A complete family, healthy babies, and stable na financially. Kath is really a blessing to me. She was just a dream that I once knew and I never thought I would be right for her. Pero ang tanan, nagbago. Nikalit na lang siya gold sa ako. Dili na siya ganahan sa ko ah. Ana ako'y mga namatikdan nga mga changes yud siya ha. Every time I ask her on date, permi niya ginialibay nga busy siya. At first wala lang ko, kay basin tinuod. Pero nagkadugay lahi namang yud iyahang pamatasan sa ko ah. Nagwonder yud ko, until one day, nananghid siya nga gabii na siya muli gikan sa work. Same workplace ra gihapon ni hanggit trabuan, pero ako nibalhin ko og work pero sa Cebu ra gihapon. Sa moto nga ni okay ra ko. Pagkagabii ako untang i-surprise si Kath nga sunduon siya og mangaon unta ming duha. Sama siyang giingon nga madugay siya sa mga nay nagatang nako sa gawas sa office. After 30 minutes, nigawas na si Kath, pero nisakay siya sa laing sakyanan. Nakulbaan ako, so ako dayong gisundan ang sakyanan. Ug nakuratan ko kay sa hotel sila ni Adto, ug nisulod. Ug ang mas nakasakit pa, si James D.I. ang lalaki nga iyang kauban. Ug sama sa ginaingon nila, nga ang tanan daw sama ra sa bula. Nga kalitra mawala. Abi na kog forever na. I thought everything is not gonna last forever, pero dili di ay. Wala na ako siya gi-confront kay basin makamatara siya sa iyahang binuhatan. Pero wala man gihapon. Nimata na lang ko nga nawala na siya. Nimata na lang ko nga wala na siya sa ako na higugma. Nimata na lang ko sa kaadlaw nga tuan na iyahang kasing-kasing sa lain. Sakit man pamation, but maybe others are distant to be hurt because they still have lessons to learn. What happened to her vow? Is it lost? Or already broken? Nga nung mibalik man siya sa lalaking nagpasakit niya, then how about me nga gitabangan siyang mabuo iyang kaugalingon? Selfish na kung selfish, pero sakit lang yun kayo. Pero kailangan akong dawaton nga tuan na sa lahin akong asawa. Tuan na siya og nibalik siyang ex, si James. Og kailangan ako dawaton ang kamatuoran nga naa na sila'y anak. Kung ikaw akong pangutanon, angay pa bang mabalik ka sa mong ex bisag kasal na ka? Dari na lang ko taman, and salamat kayo sa inyohang paggahin og oras sa pagpaminaw. Ladies and boys, mao ka na ang confession ni Frank.
Di ba bad trip pa lang jud kayo? Nagikasal na mo, nakapirmi niya, ug abi nimo siya na jud hangtod sa hangtod. Pero dili di ay. Sakit jud kayo nang gibiyaan kaniya kay mibalik siya sa imong ex. Di ba? Sakit. Sakit kayo. Ug sa dili pa ko moadto, ladies and boys, ako sang basahon ang pipila sa inyohang mga reactions, comments, and more. Ingon si Mary Ann Mendez nga love versus last, sayang sender, sakto si Cassie sender. Gikan ni siya sa confession nga, after 5 years na fall out love ko niya. Ingon po si Elmar Ligasping, hi bye gamay, listening here at Hale City, KSA. Oy, sa tanong mga ladies and boys na to, dara sa may Saudi Arabia, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Hi kang codename SE, appeal po kang Steven Kagang. Yes, sender, naadyo na sa huli ang pagsisisi, but mali po na makigbulag ka na walay dahilan. For what your igat-igat time in other girls. Kanya naman talaga kayo eh. Kapag makuha na ninyo ang dapat makuha, bulagan na kay nahimusla naman. Bash. Based on your story. Hi to you there, salamat. Hi kang Rosaline Gazo, listening from Dubai. Hi po kang gay guy in tick. Stay strong lang, sender, na pay lagi maabot nga para sa muha. Hi kang Jeril Castillo, gaba ni mo, sender. Mitchell Dumaog, naminaw while naghugas og plato, hi. Huwag yun si Izzy May Aba, nga muna ay giinaingon nga naa sa ulahi ang pagmahay. Sayang kay sender, but I'm so proud of you kay na-share yun nimo imong story. Pero padayon lang kay I know na paihatag si Lord para nimo, and I hope dili na nimo i-regret. God bless you, sender, and bye gamay. Hi, salamat kay Izzy May. Og gang hi pod kang Angel Ilictores. Sa huli jud ang pagsisisi, kuya sender, but stay strong lang pod. Hi kang Mayet Caniban. Apil pod kang Gracia ng Dubai. Hi bye gamay, watching always from Dubai. Clear Dupalco. To Araligi, hi. Lane Abrogina, hi. Apil pod kang Chino TV, salamat kayo sa inyohang pagpaminaw. O ganto sa sunod na lang na confession, daghang salamat jud kaayo sa inyong suporta. Huwag ako si Bay Gamay mo ingon o amping kanunay. Love ya.